Tulo ka aksidente sa Cebu South Coastal Road at tala sa dakbayan sa Talisay nining Simanaha. Mga magmaniho sa kinan gipasidanan alang sa luwas nga pagbiyahe. Anang report ni Femery Dumamo. Laing aksidente sa kadalanan ng grispundihan sa Talisay City Emergency Team, kapulisan og City Tuda ganihang kadlawon, usa ka 40 anyos nga nagmanihog SUV nga gikan sa South Padung North ang mibangga sa lamppost nga anaa sa tunga sa CSCR ug nibabag sa danang maong sakyanan. Sa initial nga pakisusi, posibleng nakainom og ilimnong makahubog ang driver kay nanimaho kini dihang gitabang. Padayon pa ang pakisusi sa kapulisan sa hinungdan sa self-accident samtang nakaangkon og minor injury ang driver sa sakyanan. Ikatulong disgrasya na kini nga natala sukad ni adtong weekend sa maong susamang lugar diha sa CSCR. Ang lain duha ka insidente natala ni adtong Lunes ug Domingo. Ni adtong Domingo, usa ka tourist van nga adunay sakay nga usa ka Koreanong turista ang mibangga sa punuan sa kahoy. Ang dangog nga kalsada tungod sa uwan mo ay posibleng hinungdan sa insidente. Luwas ang sakay sa tourist van. Lebyan usab kaguba ang dong sa usa ka SUV human gikabangga ang usa ka cement mixer truck Lunes sa kadlawon. Gika ni gawa sa garayaan ng cement mixer truck adihang gikabangga niini ang SUV nga paingon sa northern part sa Cebu. May na lang kay naka seatbelt ang driver sa SUV o wala kini magrabihi. Kung wagi ganito sa Cebu sa Pustalo, i-maintain na nato ang speed niya dili mo kumpiyansa. Ilang ginagin na gikabot sa mga intersections. Obani Rod Prado, Femery Dumabok. Balitang Bisdak.